magsorbita atong sorbihon ang mga katawhan sa lalawigan sa Sugbo kung kinsa ang ilang mutaran pagka-gobernador sa probinsya sa Sugbo mga par, kay hapit na ang piniliay og sa Mayo 12 na gyud mga par. Unya palihog og comment sa comment section mga par kung kinsa inyong pilion, si Gobernador Gwendolyn Garcia ba nga kaalyado ni Bongbong Marcos, or si Pambari 4 ba nga kaalyado ni Rodrigo Duterte. So what's up, ug maayong gabi kanapon tanan, ug daghan kayong salamat sa akong mga supporters ug sa akong mga viewers nga nagsuporta sa akong channel, ug sa mga viewers nako diha nga wala pa naka-subscribe sa akong channel, palihog lang kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video. So karon mga par, magsorbita atong sorbihon ang mga katawhan sa lalawigan sa Sugbo kung kinsa ang ilang mutaran pagka-gobernador sa probinsya sa Sugbo mga par, kay hapit na ang piniliay og sa Mayo 12 na gyud mga par. Unya palihog og comment sa comment section mga par kung kinsa inyong pilion, si Gobernador Gwendolyn Garcia ba nga kaalyado ni Bongbong Marcos, or si Pambari 4 ba nga kaalyado ni Rodrigo Duterte nga gi-endorse ni Rodrigo Duterte mga par. Og i-comment lang ninyo sa comment section ang inyong mga reaksyon, ang inyong mga rason kung nganong si Garcia man inyong pilion or si Bari 4 man ang inyong pilion karong umaabot nga Mayo 12. Ug piliag yun yung tarong mga par ang mga kandidato nga leader nga andam og tagana nga motabang natong mga taga-probinsya. Unya sa katong mga taga-south nga makakita ani nga video, kung kinsa man ang inyong botaran o kinsa man ang inyong suportahan, palihog og comment sa comment section mga par sa inyong rason kung ngano nga si Gobernador Gwen man yung pilion or si Pambari 4 man ang inyong pilion. Unya sa taga norte, palihog og comment sa comment section kung asa man ni naabot sa dapit sa norte kani atong video. Palihog comment sa mga par kung unsay rason nganong si Gwen Garcia man ang inyong pilion or si Pambari 4 man ang inyong pilion. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o pag-subscribe sa akong channel. O sa katong wala pa naka-subscribe sa akong channel, palihog lang kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong ipang-upload nga mga video.